Maadjong buntag ninyo guys. Karon guys, ikaduha na nang adlaw sagad sa pagsugod na open sa takoyaki. So guys, mawadyo ko naka-vlog kaya ara na magawa. Wa hanggang tingog. Pila na kaadlaw, apit naman si Mana pero karon ana ko tingog pero pagaw gihapon. Ja, pasensya na jud mo guys, wadyo ko maka-vlog-vlog kaya ara nang bisiha. Ako rang isa nagasikaso man tama nag-open. Ja madugali kay dapos bakla. Ano lang mo panggiwa man gahapon mag-open na mo. Karon guys, pizza J's na ron. Ja, pasensya na mo kadyo guys ha, nga wadyo ko maka-vlog-vlog kaya rin ang bisa di jud matabang sang oras kaya ako rang isang gasikaso. Tanan ako pinagandam. Ja karon. Ja dari kadong adlaw ako na lamang isa kay mamay gusto sang amo nga ako rang isa. Ja gahapon nakada man pining palit naka kuan mo pud ko nakahalin man pud. Diyan na pud may siopaw ug siomay guys gikan pud sa David Steakhouse sa Cubao. Pero kani among takoyaki ako ray mag-mix dani na ako pud magluto. Kalisod-lisod lagi ko katong kuhit-kuhit basta stick. Ikan ni laging first timer gapon pero nakuha naman pud na perfect naman pud nagan sa paglingin. So guys, kumusta naman mo guys sa mga kinabuhi? Ako okay ra man pud bisag lagi muna kay gitrangkaso lagi pud ko baw na trangkaso ga balik-balik man. Ngano ni, hindi sige ko gubo-ubo. Nga baka ko na ni makubit. Sa makupod din taon, kaya ba ito makubit. Magsige na lang magmingkamot naman ko guys ang maka-vlog ko. Kay namay na nga ko nung anak ko mag-vlog. Hindi na maapas ko na lamang padug. Makabakante ko. Lami lagi na mag-inusara. Lisod man rin po kaya mag-apas man rin po kasi oras. Sa ni mo pagbahay nagyang oras labi na ako kaya ko isa way magasikas way madigamo na way mong laba focus bay daris pwesto ako ra gihapon isa pero kaya pa man gapon guys importante buhi. Adong salamat ninyo guys itong way po sa pagsuporta na ho susuwad ko kabantay 400 ka pinaman subscribers bisag magduha po kasi man sa pagsugod na vlog. Mapawang tayo pagsugod na vlog atong hapit ako mga arga na magduhan mo kasi man na dari namin nga nahagdaghan ako ng subscribers daghan ako ng viewers dali ra ko na ko kuan po pasar kulis Ginoo daghan salamat kadto guys itong sa inyo mga suporta nga way pagpuas kay bisag nawa day ko medyo manik ng gipangita bisag nga ni raghang vlog murag kita bu rabas pang adlaw-adlaw na salamat kadto din guys natman tanga di ko ninyo madaplin na pantanga injo po ko nga daw man injo po kong bisita-bisitahan kay jawat na lamang pwede ano ba day pod kay di pa man po ko sure dani og kaning among pwesto dani og unsa jud mo patok pa dani kay mga tao dire ignorante pa sa takoyaki agkatong nakaila jud na moari jud sila mo palit man hinumpod pero uban may pud sila sa kunong pagkaunay nga na anja tapi uban may mahal ra ko no anja wa mo koy mahimo kay di man ako may naghimog priceless anja di pud lalim og sakto-sakto ra pong presyo ha kay nagabang pud mo diri mahal pug pwesto anja mga ingredients pa mahal pud di pud basta-basta agalag itong boss kay masing kunog di may magbunga dari Ginoo na lamang pay mag-igog hani gajud ni ihatag ba ni jag di ba basta kay ako kay nag-effort ko naning kamot po ko bisag lain naghang lawas. Ang tabangin naman po ko nito gampo guys nga mulang buoni nga mang pandin no negosyo. Dung salamat sa Jojo pagmahal na ho labi na tong mga ning message na sa inbox nga kumusta na kuno ko na sa ra ko hang tingog nabalik na ba salamat din to kadto kay bawo na mo kinsa mo labi na to sang mga ramong mga mahal na kahanginan kay bawo na to mo kinsa mo salamat ka adto ninyo. Karon guys maning kamot naman ko nga maka-update ko sa pagkita po dari bahala ginagmayra kay kanil lagi pang lisod tas load di ko ta basta-basta maka-upload way load anja mo nang isahay makakuan po di ko maka-vlog kaya na po nang kapuda karon lisod po ko magkamulong kong tinda dari kay wa pa ko'y tripod ang cellphone lisod po gibutang-butang ra. Salamat sa inyong mga pagsabot na ho guys. Napunta nga kitang tanan. Maadyo ang mga panglawas ug lado sa mga problema. Disclaimer na ho guys dia.
sa siopaw o siomay. Mani si jag lutuan na kani. Mani si jaingan ni si jag style. Buho. Diya sa mong gikob kay wa pa may ning palit. Kay mo palit ang ikob kay arong di maabog-abugan. Pagluto na atong hinlo. Diya mga ingredients sa mo guys. Ako ra pay maghiwa-hiwa tanan, ako ra mag-prepare kay ako ra mang isa. Wala gyud magkalisod-lisod ko sang oras kay naguli na sa bahay na po ko mga kalat. Bigan ni wa koy tubig kay gang tigkaos gihilantan man mga ko makaos gahapon. Nagbalik ganing buntag kay hang napug sa pakaos. Luoy buti-put na kaning kog wala jud koy tubig. Anto ko guys, magtimpla po ko palamig na palamig. Sagon say melon, buko pandan ug chocolate ag flavor. Kani gamong kuan guys, siopaw ug siomay. Wani si David Steakhouse sa gamong supplier ani. Nami lagi nila siomay. Tari ilang kuan shark fin dia ug dumplings. Siopaw, bula-bula ug asado pod. Yeah. Barato na ni guys, sa gamong siopaw tag 25 ra ni, asado ug bula-bula pareho ra. Tag 25. A few moments later. Mag-alas 4 na sapon, pero grabe pa diyang inita daw isang pwesto. Sikat yan ang mga alas 12, grabe ang inita hantod karon. Mag-alas 4 na laman, init gihapon. Kung nang wapod ka dyan pa'y manuol kay arang inita ka dyan. Grabe na darig adlaw. Huwag naman ay mo pala ito ginagmay. Huwag naman ay mulandong na huwag na mamalit. Kaya ito ko'y halin. Grabe sa mga warong adlaw. Baso pa yung tungga pero may pagsugod kay kapay na naul dari. Karon wajad ay duwara dyan ka po. Ako na laman. Gusto magalitong na dari sa Muntinlupa ba? So ay po magbisita na daris pisto sa Southville 3. Da sa Phase 1. Block 13, Lot 23. Nadari sa tapad sa kainan sa housing at bang sa Sipcare Pharmacy Rapod. Daras Phase 1, dapitas pilahan sa tricycle. Danaras inagsud nimo sa arko sa Southville 3. Para madugangan paghahang mamiso ba? Kuan pud mo dari, bisita pud mo dari, tilaw pud sa sila may daning inganing Japanese food makuno ni Japanese street food. Pero naman piuban nga nakaila na sila. Kagapon katong gitagaan na hagkupon balik pud ganina dila kainom ng libreng juice ina may kupon aron pud bang namuhalin pud mukita pud ni kay aron kumawad ang trabaho ba kay ug din mo buom awan so koy choice dan kay sira man jud ni. A few moments later. Pasalamat po ko sa close dari ang best friend kay nakaibaw man sila nga grabing inita na dari arit si Jaganina ay dyan gitauran og trapal ya dira mang gisangit kay grabe dyan inita na dari mura na kong nilitson kaya arang pero tag space da napay rep dapay kalan sa siomay katong gibutangan ng steamer sige andar grabe inita wala dyan kong litson nagwili kay na inaluoy sahang boss ma'am nga di laman ma'am positive laman ta ampo laman tas Ginoo nga mubuong paning imong negosyo asa importante naning kamot po ko diri nga makahalin ta kay diba ba kung unsa imong gasto dani maong nag-effort ko nga makahalin pud ta unsa ka bala ka ma'am kay tabangan lagi ka na nga makahalin di lagi ka na agaag kaguol sa imong negosyo kay bisag papakazi manuol dari nangimbita ko sa mga kaila dari kay arong mo ari arong mo palit ba arong makaibapod sila nga na ako dari nagtutinda ugat laman ta nga pagampo ma'am kay nga naman dyan yung negosyo murag sugal ba mo dyan gahinan invested ka. A few moments later. Padung gabi din itong tanan. Mag alas 9 na. Anja. Mapa di pag uli na hasbay. Naganihan nag-open ko. Alas 9 pod.
Da kay naman di nagsigingan nga nung wala jud ko nag-vlog. Maong naning kamot na laman jud ko maka-vlog ko og lugar ko datos tindahan. Saliat sa laman po kog vlog. Galing kay makasapot pud kay napoy magpatugtog. Nadana ko sabay, nahuman na po kog inventory sa nahalin. Ja gaol palagi hang amo kay gamay ra lagi halin. Ja madyo gani kay napaghapoy impalit bisag di pa wa pa mi kadyo na ilhi ba. Ja. Karon kapahuway-huway na ko. Papagali ko manihapon kay pamkoy gano mo kaon. Ja pasensya na mo kadyo guys kay ra pud jang kapagawang tingog. Napad sa gyapoy sakit sang tilaok. Kadtaw dug kuan manihapon ko ja pahuway na pud. Ja kaniyang hugason tong mga gamit ba mga mixing bowl ug katong mga cup, measuring cup. Kaya hamang yuli dari kay datos pisto kay wa may lababo, mong dari ko sabay maghugas. Da. Init ba sa putong magluto datos takoyaki. Mong nagkabuntag na nahugasan hasa lamang ibabad. Bakod na ho sa jompo ko mo bakod. Natpanta nga di mo maikawa sa video guys kay sa man nga na busy man jud ko. Kanira laging ako ra pong isa, ja ako ra jud mag-asikaso tanan. Gabi gani nga pag-uli na huwa na dyan ko manihapon kaya ng kapuja. Naghigda na lamang ko pag human nag-ilis. Kapoy na ko kaadyo. Ang ilaman po ko ninjog ampo guys. Ngayon naman nga mo lambo ning negosyo sang amo. Kaya arong di po kumawad ang trabaho. Kay lisod ba sa mangitag trabaho ron. Kay kinalang pa kag swabtis. Dya, requirements na pod. Mado na laman ni kay ilalamang ko ni jadaan mo nang okay ra pa ni dya kong gisaligan. Dya, pasalamat naman po ko sang amo kay bisag dugay mi mag-uban na kay haram na isang amo sa nastagbilaran sa dito po sa Burgos nga restaurant nila. Hijagyapon kong gisaligan bisag nagkunta-kunta kami sa Facebook. Diya kong gisaligan mo lagi napapangitaan kong pisto. Mado na lamang pud kay na ko'y trabaho. Pero di po dalim na mag-inusara ka kay ikaw lagi mag-asikaso tanan. Nag-gaol na gali ko kay tanang pagang labon nagtapon na pud kay des. Manag nga adlaw nga grabe kang gibati. So pa mi nag-open. Wa ko kalaba pud kay galing nga og jagang manang saliatan naman po na naglaba og may panahon nga murag nagkabuntag murag okay gang kwan bakod kung sadyo saliatan naglaba. Shout out na lamang ko ninyong tanan labi na katos mga mahal na haskangin na labi na tong grabe dyan kahumo kadug mga kasing-kasing kay bawa na mo kinsa mo di na laman mo na hinganlan. Salamat kadyo ninyong tanan pantangang Ginoo mag-aaban ninyo kanunay og sa hapsay sa kinabuhi. Ja, gimingaw na po ko sa mga tao sa Bohol. Sige lagi sila ingon ngano kuno ano ko mag-vlog ganing daghan nagang subscriber. Sayang kuno ikawa kuno ang mga viewers. Di po sa dilaman kay di lagi na mawa kay magtuod bitaw gihapon na sila kay saan nga na busy man jud ko ja. Pila ka adlaw po kong nagsigar kog hanggang kay galing tiyag napagaw. Mawagang tingog. Damas wala no kay naana pero pagaw gihapon. Damaw na laman to guys. Babay ninyong tanan. See you on my next vlog. Basta hindi pag makalugar kung mag-vlog yapon kung maning kamot ko kaya arong makakita gyapon mo na ho. Bisag arang kahagard na kadugdagway. Bye bye. God bless and keep safe ninyong tanan.